half para sa duha. Cut na ko. Ipa vertical. Pataas na. Yung tingin. Roller jet, ha? Oh, sige na. Wala. Sa pawi atong usa ka kulot. Lain na working. Ito nga. Sa pawi. Ni agi ka na. Agi. Nagkaroon din. Sige. Bata sa tayo sa usa. Tara ka rin. Make sure nga imong tubig mas ubos pa sa badalis. Kuha siya. Kung ano kasi. Balis kon. Kani. Ay, nalotry na. So as you can see, now the color is moving up. Diba? Pero gini-up ang tubig ka na. Sus pa naman. Ay, di-up din. Kaya pa. Nasa ang tubig. So what can you say about this experiment? May ilan mo stop na siya, wala na siya sa ilo pang tubig. Wala na ink. Wala na siyang time nga. Ano na ta? Stop na. Stop na siya. Sa So, siya table. Ilatag. what's up? Sige lang. Di, tabang dito. Paano dito? Then 0.5. So the RW. CR the Water. Then 0.5 cm. Yan. From the 9.5. Dali. RD. Mix. 9.5 So ikuha mo RF. Solve for R. So tidak. Solve for RF. So, RF equals RP over RW. Diba? Good job. Then, ang ink. Lain ang ink kanang usang green ug kuha ng blue imong suklo lain.
sa sinuganan, Jud.